ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may wulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. This portion is... Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karoning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Kathy, 21 anyos. Single. Itago na lang sab ang kompleto kong address diri sa Negros Occidental. Kining akong gipada nga suliran, dili gini ako. Sa ako kining igagaw, nga taguon ta lang sab sa pangan nga Marie Chris. Punto medikal kining iyang suliran. Og aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang iyang saysay nako sa mga panghitabo. Unang sakay ko ni barko. Unang taa ako pagkini og Manila. Og unang higayon nga nalayo ko sa akong mga ginikanan. Lain na sa akong gibati, uy. Dili naman masabot ang akong gibating kamingaw nilang mama. Kalami ba yung pabalikon ng barko sa among pantalan kung mahimo pa lang. Bis! Oh, ayaw! Ha? Unsay? Sayop ka na! Dako ka na sa... Ha? Ang unsa ba? Nagunaw-na ka ba sa pag-ambak sa dagat? Unsa? Nasayop ka, sir, oy. Gimingaw lang ko sa akong mga ginikanan sa amo. Oh. Kaganina naman ko kung nagpaniid ni mo. Magulanon ka nga nagtanaw sa dagat. Magulanon ka naon. Dayon, nakita ti kami hilak. Unya, di aksyon manggug kag duko sa dagat. Nga nagunit aning barindillas barko. Wa taon, sir, oy. Nanukod raman good ko. Oh, mahimo ba? Ayaw na lang pag-share na ako. Kaya di man ko maestro. Mike na lang. Ako si Mike. Chris. Ako si Marie Chris. Oh, snacks na atas kantin? Ha? Oh, una pala ni mong paganis Manila. O taon. Asa man ka sa Manila? Kay ihatod na lang ka. May musugat man ako. Ang akong igagaw, si Kathy. Oh, asa naman musugat ni mo? Gaw, Chris! Naray! Gaw ka! Gaw! Gaw! Suod gid mo nag-agaw sa? Gaw, kinsa siya? Si Abner di ay gaw. Nakailan ako sa barko. Ha? Okay lang madayang akong trabaho din, eh. Katabang lang tuod mi, apan maayo kay dili pareha sa uban ang among mga amo. Nga limitahan mi sa kaon. Makakaon na mi sa ilang pagkaon. Lami na ba sila pirmi pagkaon? Unya, may day off pagid mi. Oy, nilang ma ako cellphone? Hala, ang numero man ni atong nakailan ako sa barko. Hala, uy, gitinuod gid ay niya nga tawagan ko niya dahil nangayo siya og number nako. Hello, Abner? Oh, hello.
Nakailan ka dahil na ako, no? Ako ba yung gisave ang imong number diyang nagtagaay ta sa atong mga cellphone number sa barko? Oh. Kumusta naman ka diha? Okay ra. Maayo ra ang among amo. Maayo mo pakaon. Og nihatag sad namo og day off. Oh, mo ba? Kano sa day off nimo? Pagkita ta? Ha? Oh, hala. Kang kinsa may bahay nga atong gisudlan. Di ni bahay, uy. Motel ni. Unsay motel? Chris, sa una pa lang pagkakita na ako nimo. Bipati na akong talagsang pagpati. Oh. Love you, Marie Chris. Abner, ayaw. Manghawak, manggut ka. Ayaw pa. Ayaw. Dili lang kadto ang una nilang panagkita sa akong igagaw o sa nakailan niya sa barko nga si Abner. Wa na day ko'y kalibutan nga matag day off sa akong igagaw, magsigi-sige na day sila og kita ni Abner sa gawas. Og makapila na sila mahitabo. Hangtod nga. Ha? Mabdus ka? Oh, gaw. Mo ka resulta sa among pagkonsulta ni Abner sa doktor kanina. Mao di nga magsigi ko panlipong-lipong gaw. Ay, ginoo ko ni mo gaw. Uy, ano nang padamang ka atong tawhana? Wa man sad ko'y gimahayan gaw ba? Kay mahal man sad ko niya. Gani, ingon niya, nga karon nga mabdos na ko. Adto na ko puyo uban niya. Ha? Mag-ipon mong Abner? Pero, gaw, ato-ato ra niya. Ayaw ba yan sila sulti sila sa mama o papa? Unsa? Kumusta naman ka si Marie Chris? Sa ilang panag-ipon atong Abner. Nga mura magmaroon kitong tawhana sa kong tanaw. Oh. Wa palipak ay. Hello, Gaw. Kumusta naman ka? Gaw! Oh, Gaw! Ngano nakilakbang ka? Gaw! Dako na ang menu si Abner sa ilang lugar. Ha? Oo niya? Nakibuwag na ko niya. Kaya dili nasad ko kaantos niya. Manyak ka siya, uy. Kalima ko niya gamiton sa kadlaw. Unsa? Oh, may lain pag ikong problema, Gaw. Mangkuyugi ko sa doktor, be. Kay naunsa man day ka, Gaw? Naunsa man day imong pagbuntis? Genital warts kini nanugot sa imong tinatawag ni sis. Unsa? Genital warts, Dok? O dili kini makaayo sa imong pagmato. Posibleng maapektahan ang bata mo. Kunya, dili ra ba may karikita ni isambal kay Mambo? Ang bugtong paagi ini, surgery. Ha? Operasyon, Dok? Ngano na mauli man ta? Wa ko'y kwarta para anong operasyon, Gaw, uy. Ug usa pa sad, mahadlo ko. Dili ko pa opera, Gaw. Gaw! Gaw! Ablihi ko, Bi. Di ako'y daang prutas para nimo. Gaw, ito lang nabutahan. Dili ko kabarog. Ha? Pag sure di, Gaw, uy. Gaw, masakit na lagi ako siyan. Mga anak na tingali ko. Unsi mga anak na ka? Nga 7 ka buwan pa manggani ng imong tiyan. Patuo lagi na ako. Mga anak na lagi ko. Unsa? Nanganak gyud ang akong igagaw, bisan og 7 pa kabuwan ang iyang gisabak. Apan patay gyud ang bata. Kay matod pa sa doktor, dako kuno og o ang bata maong naglisod ang akong igagaw sa pagpagawas ni ini. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong kitubuan man og genital warts ang akong igagaw samtang nagmabdos siya? Dinaka to sa iyang pagmabdos o nakuha to niya gikan sa manyak niyang kaipon? Ikaduhang pangutana, nganong nagsuggest man ang doktor og surgery alang sa iyang genital warts? Mao ba kutoy angay buhaton nga nagmabdos man siya ni atong higayuna? Ikatulong pangutana, dihang 7 pa kabuwan ang iyang gisabak, mura siya og nalulid. Dili siya makabarog o gisakitan sa iyang tiyan og nanganak gyud.
May kalabutan ba adto ang yang genital warts nga wa maoperahi? Ikaupat nga pangutana. Namatay ang bata nga gianak sa akong igagaw. Kay matod sa doktor, naglisod ang akong igagaw sa pagpagawas sa bata kay dako kini ug-o. Nganong ni dako man ang uo sa bata? Posible ba gud na? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kathy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa itong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og solusyon ug tubag sa managhasol nga mga problemang punto medical, legal, personal, behavioral, emotional ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaniya padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diri sa atong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sumayong pagpaminaw diha sa atong mga suking tigpaminaw sa Negros Island, no? Sa barangay, saan siya? Captain of Fatima Santa Catalina, Negros Oriental. Linda Quinquito, Nurbing Paguelas, Desiderio Ragay, Alice Ragay, Yuri Laguardia, diha sa Negros, no? Sa nato magtatampo karong adlaw si Kathy, taga Negros Occidental, 21 years old, punto medical, no? So suma sa nabati nato ganina sa drama, ang problema ni Kathy, suliran sa igagaw. Sa igagaw ni Kathy nga si Marie Cres. Dihang una kining nakaadto sa Manila. Sa barko pa lang may ikailan na kining lalaki nga gustong muluwas niya sa pagtuo nga mo ambak siya sa barko. Nag-ila-ila sila. Abner ang pangalan sa lalaki. Naghatagay og cellphone number og nagkita. Sige sa Manila, matag-diop nila. Kadugayan, nanabdos og niipon na lang kang Abner. Apan, nasuta sa iyang igagaw nga minyo di ay si Abner sa ilang gibuwagan sa iyang igagaw. Kay manyak usab kini. Kalima siya gamito ni ini bisag nabdos, no? So mao kana ang nabati nato ganina, no? Ug ang usa ka problema sa iyang igagaw kay may nanubo kini nga mga genital warts, ingon ang doktor. Surgery ang angay buhaton apan wala pa operahi sa iyang igagaw. Ug 7 months pa lang nanganak kini apan patay ang bata nga nagdisod ang iyang igagaw sa matuod sa doktor na ang iyang igagaw pagpagawa sa bata tungod dako kini og ulo, naglisod pagpagawa kini dako og ulo ang bata sa iyang igagaw. Sumuka na ang nabati nato ganina sa drama nga gipadala ni Kathy. So unang pangutana ni Kathy, nganong gitubuan man og genital warts ang akong igagaw samtang nagnabdos siya? Dinala kaha to sa iyang pabnabdos o nakuha to niya gikan sa manyak niyang kaipon? Well, maingon ko nga, natakdan ko itong yung agaw, Kat, no? Natakdan dito sa iyang kaipon nga daghang sex partner, no? Kinagitawag mo ganyan na itong mga warts of human papilloma virus, no? Muna siya ang mahinungdan, no? Pwede ni siyang natakdan, no? Ikaduhang pangutana, nganong mag-suggest man ang doktor og surgery alang sa iyang genital warts? Mao ba gyud toy angay buhaton nga nagnabdos man siya atong higayuna? Well, tangtangon man na gyud, no? Yes, kung kadaganan ganing mga delivery kung naay wart ang mama is cesarean section, no? Kay kung dili man gud na siya tangtangon, posible ba din siyang mo do deteriorate into malignancy kung dili siya matangtang, no? So unsa may other nga mga buhaton daghan pa man hinuon, pero akong ikaigsugyot nga akong ikasulti nga ato la pong irespeto ang desisyon sa iyang attending doctor nga angay utong tangtangon ang inunta mga wart sa imong igagaw. Right? So ikatulong pangutana, dihang 7 months pa ang iyang gisabak, mura siya og
nalulid dili sad makabarog og gisakitan sa tiyan og nanganak gyud. May kalabutan ba adto ang iyang genital wart nga wala maoperahi? Well, wag nag-premature labor to may gaagaw kat, no? There are other interventions pagod aning genital warts. Natay gitawag og topical wart treatment, no? Natay butang lang diha. Unya natay gitawag sad og kanang electrocautery. Mo na mga proseso diha nga paghimuon ko sa hospital gyud no? Una natay cryosurgery o laser treatment. Mo na mga pamaagi sa pagtambal sa mga genital warts, no? Akong balikon, cesarean section ang pag-agi sa delivery sa kabata, wherein the mother has a diagnose sa genital warts para nga walay contact ang baby sa paggawas unya po, no? Kung nagpanganak kung spontaneous vaginal delivery ang paghahimuon. So mauna ang akong ikatampo. Ikaw pa ito katapusan nga pangutana. Namatay ang bata nga gianak sa akong igagaw kay madol pa sa doktor, naglisod ang akong igagaw sa pagpagawa sa bata kay dako kini og ulo. Kanong nidako man ang ulo sa bata? Posible ba gyud na? Well, kini dako ang ulo nga bata, gitawag nato og hydrocephalus. Hydrocephalus, no? So kinahanglan nga mo adjust pud ang doktor nga kuan dili man siya pwede nga kuan kanang parihara og normal kadako ang cephalic area sa baby, no? So mao na nga posible na siya, no? So ang akong ikasugyot lang nga kinahanglan nga magpabakuna kita, no? Magpabakuna kita, no? So mo na yung gi-suggest sa atong partner, no? Sa atong programa kining Chongwa Hospital Pediatric Alumni Association, kinahanglan magpabakuna ta, no? Kining human papillovirus immunization, HPV vaccination. Kung sayo-sayo pa, kaduhara, kaya mga 9 to 12 years, 2 dosage lang na ining gitawag na ito, human papillovirus immunization. Pero kung ari na ka sa mga more than 15 years na ang edad, katulog ginaka-injection ni aning gitawag na ito, o human papillovirus immunization. So, bisan pa man panahon karon sa coronavirus 19 pandemic, magpabakuna ra gihapon ta. Yaning uban nga mga sakit na atong ma-encounter bisan pag wala kaning kining gitawag nato og kanang kining coronavirus pandemic. All right? So hinaot nga aduna sa kamoy nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Daghang kayong salamat sa iyong pagpaminaw. O, sa makausapa ako si Dr. Rene Obra, dili ko mo mangluod, maulaw, mapadala sa inyong mga suliran kay kitang tanan, ana ay mga problema walay exempted ni anang butanga, no? Kami diri sa ato ni Eileen Bathan maningkamot nga makahatag og kulor sa inyong naghasol nga sa kinabuhi. So gikan kanamo diri tanan sa Radio Mindanao Network, ayong adlaw og daghang salamat.